Ano tong gold na ko? Madam, Kuan, gold na ko sa Arius. Itong Arius nga gold. asa tong dagko kayo? Ano man? Yung pabeta ka ron. Magul jud ka magsimba. Sabi lang. Kahiya pa di mo buhok man mo Na, Malubiya ka na si Minda dito. Hindi ko ito pakuan. katong gold. Usimba siya karon? Ha? Madam pang di man pang simba, madam pang kuan man ni madam pang Sige lang, party. sige lang. Para makita ni Minda ko ano ba. Si para makita, uy. Dah. Ato ro day kag simbahan, madam para mabambog sa mga gold. Dili, o ako nagpahambog. Para makita lang ni Minda ba nga ano. So madam mo sige ato ni simbahan. Maning Pulong ba sa Ginoo. Maning ba ganita? Pakita ra kasi mo kadati. Ay nasigya ko an yaw-yaw manimba taron ha. Ginoo ko madam ay nag. Ayusa akong di ko ayusa dali pa. Gwapo ang sanina, madam. Tsaka lang jud ang kuan ng kanang Sige, okay na. oh di tao. Kadali lang nanang Driver driver. sabi, driver na, ang driver na. Salome, kisa to ni abot. Ma'am, Kisa to ni abot? internet ay putlanan ta. Ha? Bago mo ko nagbayad. So nagbayad isa ka bulan, tulo ka bulan imong due. Kasi ako lang tong bayaran og mabi pagaliw ko sa amin kay hapit na ang kuan, nagsugod na tong misa ron. Dagko ka gold, madam, man di ay wadi ka kabayad internet. Pero go, magini akong Ay, kapiskot Ginoo ko. i-check sa dito ang ando ulam ang simbahan. I-check sa dito kung kisay ng nimba. Sige na. Kailangan pa di i-check, madam, kung gisay na nimba. I-check lang ganit na. Unsa di purpose na di mo dito, madam? Sa to Manimba. di mo simbahan o Manimba. graduation. Manimba kay sa mo kuan. Lak to na dito ay na sigdag istorya. I-check kung kisay ng nimba na ba si Minda dito. Madam, Tara, let's go! Pusa ni Hay, Udri Unya Hay na si Yaya. si Yaya, ako may Yaya diri. Tara na. Tara, let's go. Tara na ka nang bukakang. Nabilit ng brush o lipstick. Kalipong. Kalipong. Salome! Ato si Minda, pasimbaha. Ha? Pasimbaha si Minda. Pato. Pagod ka kara ang buring ma'am ay. Sige na, pasimbaha dito para mag... Nalibog ko ba? Lakaw na. Musimba ba ka o mambugaw? Lakaw na! Ay, kain, dagang pag-istorya. Kaming na ko PSL. Ako adya pun tong bangko sa tubangan kung na ay bakante ha. Alin mo? Uy. Maring, Saman, asa ka? ug kadiri. Buwag ka, Domingo biya ka rin mo. Ug gani. Manimbat ta. Asa ka to? Timing gani mo simba jud ko kay nag-text ang PSL. Ay tara, sabay na lang ta. Manimba. Kasi na imong kuan ha. Ay Kasi na, imong amo. ay na naguto tagdaw, ikaw ba biya ka? Di mo nakakuan kay so Domingo baya. Di mo Sige. nakatingog, wala ang Dapat live. ha kakuan. Sunday ba ron walay awayay. Kani. Gusto naman ko. Mo Japon. Pakuan ni magbugas, uy. Di na buga. Chicken pox. Tara. Tama, kita. Bawal dyan ang manghimantay. Tama. Tama dyan ka, Father. Kan mga hinambog ba? Di na dyan naman kasakag langit ng mga hinambog, manghimantay. Kan naging dili ni i-mind ilang own business. Tama dyan na, tama. Ganahan dyan ko sa simba ron. Kanang mga nagkalitan ng kadato di nakabalo mo tabang sa mga mga pobre. Tama. Itaw pa ng mga dili generous, sig hambog. Ano yun yung number 1 ang hambog? Na impyerno dyan. Tama dyan ang pangsulti ni Father. Tama. Donation.
natin ipakita ang pag-ibig Is Miss Maring Jessica. Peace. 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 Uy, hindi ka matang tag-iya sa mamayan tino ha? Peace. Uy, tag-iya sa hardware ni. Peace. Langga, peace. Excuse. Peace. Hoy! Lata ko. Ano, binubog ko naman sa kuan? Dito sa timbangan? Kung saan mo gipadugdong sa'yo, paminaw, ato bang ako? Padugdong Ano gipadugdong bang kunin mo na inana? Padugdungog na maro Naghinambog day ko. mo ikuan sa pari kuan Pasalamat lang ka kay naang pare kay wala pa gikurambos kuno nang naong nimo. Ukrambusa ko ron wa na may pari. Madam, gikan ba ikang simbahan bastos ta, Ikaw gikan kag bastos simbahan ka. nang gita kag away dito. Wala ko nang tag-away, an-awag o gipadugdog. dili pa paminaw bagikan ingana yung ginakuan gikan ko tagsimba ninyong duha. O gani oh. Kani ra man unang una og giapas ko diri oh na nagpuyo ra man ta kog Anong malipayon. gipadugdog ko nimo sa simbahan? Padungog batikan na mao may topic. Oh. Naigo ka. Mao na kay naigo ka. Ngano ni istorya pa man kadigto, wa na naka naghilom-hilom. Mao may kuan topic sa pari. Pasalamat nang girespetuan na gyud ka ganina kaya naang pare kay wala pa naggubot na gyud ba? Gubot jud, gubot Nakabantay ta. ba ako ganun? Mao man na hilig man ka gubot. Tanan nimo gubot. Nakabantay ba ako ganun? Padugdungog ka nga kuan ka na. Padugdungog Nagtanom. na ka mo mga kuan nang gumug utok. Gusto niyo away puminti ba? Wala man toy pasabot ako ang mga gipang isulti ganina. Nainani ra ko tungod ninyo. Oh. Tungod Gikan ninyo. kag simbay nga na Ninyo. inyong batasan. Tungod nimo. Ay dako labot. Gusto na ko Pinana, gusto na ko muulig malipayon. Uy, inyo pa yung gigo ko. Dito ra man ta yung dalan sa yung balay. Tara, manguli na lang ta. Uli Dito dito. mo dirita nangaging lay man tagdalan. Di na, suy, gusto lang ako ni siyang prangkahan. Sunod ay nagsimba-simba kung di ka gusto maigo. Wait lang pa kamong duha ayan mo panimbak ngana andan yung mga batasan. Muna batasan niya, ay nagsimba Utrok puhon. ka ma'am. Ikaw utrok ka. Lahi-lahi na tagsimbahan. Ayog simbaha kung di ka gusto maigo sa mga pulong. Tara, Dito man namua. Rest day man ako ron. amin ang payong di. Sabay na lang tag-uli. Tara. Di ba? Parang Duty sa lunes ha, duty sa lunes. Kaya wala mo ka sa plato. Ilom diha oy, ako palabon sa impante. Pwede. Naman, mo duty ka, tanggalon ta ka. Tanggala diha oy. Wa Tanggala na imong pagka-attitude. na mo kuan nimo, wa na mo sukol sa imong pagkakuan. Wala ka di Kay lagot mangud ko mads. Uy kay. Kuan man ni. Naminaw. Sige ka. Kuan ba paminaw ba? Duty sa lunes. Duty nang naong nimo paningkamot panglaba diha. Sa Diyo igo sa topic ganina sa. Di man gud dalain mo kunan niya mads. Uy kay. Ang iya ra mong sulti sa kuan mga alalay lang daw ko niya. Palabon mo ko sa dinugan. Pakikikit lang daw yung kilamigas. Tinuo ko palabon ta sa dinugan ta. Hi, kadamak. Si pahambog ano yung mga gold ni maniman. Diyos ko. Piki to no. Ay sabaw. Ako may namahit ato. Di ba? 75 ang isa. Iya pang gihalad ni piki ra di. Liwat niya. Ang naong niya piki. Patasan piki. Duty sa lunes. Kaya walay driver. Sige, duty sa lunes. Bulakaw na ko. Hi, we are the Digas Good Vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Lubina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digas Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po chismosang silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you. So don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.